Ayaw i-postpone ang imuhang kinabuhi nga di ka maduol sa Ginoo. Every day is a gift from God. Ang matag adlaw gasa sa Dios. Ang ugma naa pa na sa kamot sa Ginoo. Pero karon kay nakamatata, mao ni ang adlaw nga gi-declare sa pulong sa Ginoo, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Kini ang takna nga din kita mag-celebrate sa goodness sa Ginoo. Gihatag ning adlaw sa Ginoo tungod kay naay gusto ang Ginoo niining adlaw. O ang pinaka the best nga desire ni Lord karong adlaw mao ikaw. Ikaw ang pangandoy sa Dios. Ikaw ang gikinahanglan sa Dios. Naay longing ang Dios sulod sa iyang kasing-kasing sa tanang creation nga iyang gi-create, ang tibuok universe, ang lain-lain nga mga galaxies igsuon o ang lain-lain nga mga planet, mga stars, mga heavenly bodies igsuon, sa tanang gitawag na to og beauty sa creation sa Ginoo. Ang pinakasulod og sentro sa pangandoy sa Ginoo mao ikaw. Kining salin kong